pagsimba. Ngalan mo daygon ko, imo ang himaya o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo daygon ko, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Kitang tanan, dili ta immune nga masakitan, dili ta immune nga maguol, dili ta immune nga di ta madutlan og sakit, di ta madutlan og kabalaka, di ta matandog sa mga problema. Dilingon ana, mubati tag kaguol, mubati tag kaluya, mubati tag kasakit, mubati ta sa bisan unsa mga gitawag na to og mga depressing kayo nga mga emosyon. Apan, aton siyang timailhan nga din pinaagi ni ining mga bati nga emosyon nga imuhang nasinati karon. Imo ba ni siyang gibuhat nga pamaagi nga diin mapaduol ka sa Ginoo? O di ba imo ni siyang gitugutan nga maoy mukaon sa imong kaugalingon ug makontrolar na hinuon ka sa maong bati nga emosyon o grason nga malayo na hinuon ka sa Ginoo? Sa akong kinabuhi, mubati po og kagool, mubati og kasakit, especially yung tanga kaning mga kinabuhi sa batan-on, moagi man ni siya og kung naay mga relasyon ni mga uyab is moagi jud nga usahay magbuwag. So ana mubati gid tag mga depression. Pero atong tugutan, atong tanawon unsa ang plano sa Ginoo bisan sa bisan unsa nga mga bati nga sitwasyon. How about how about if usa sa minahal sa imong kinabuhi is gikuha sa Ginoo? How about if ikaw is nasakit? How about if naa ka sa ospital and then wala kay kwarta nga ikagasto, wala na problema ka unsay pambayad? How about is niini nga pandemic is wala na kay gikaon, naa kay mga anak, wala kay trabaho? I mean daghan kay tagkabalaka. Apan ang atong mensahe karon, atong pagatan-awon, usa siya ka psalmist nga di nagsuwat siya mahitungod sa iyang kaugalingon nga diin grabe niya ka-depress, nga diin abot sa punto nga diin mura na lag mga pangutana siya siyang kaugalingon. Ginoong Dios, hain ka naman sa akong mga kaguol, sa akong kasakit, hain ka naman. So if ever na feel nimo karon or sa imong pagbati karon is layo kay ka sa Ginoo, bugnaw kay mapagpangalagad sa Ginoo, o di ba ka napuno ka sa problema, o di ba ka grabe ang imong kaguol karon, paminaw nining mensahe sa Ginoo. If naa kay Biblia, palihog abli diha sa Salmo 42. Balik ko nako sa Salmo 42. Ang pulong sa Dios nagaingon, ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnawng kasapaan, nangandoy usab ako kanimo o Dios. Giuhaw ako kanimo o buhing Dios. Kanus-a ba ako makaduol og makasimba kanimo? Naghilak ako adlaw o gabii, og ang ako mga luha mauray akong pagkaon. Kanunay akong gipangutana sa akong mga kaaway, hain naman ang imong Dios. Magol ako, inaghandom ko sa nang labayng panahon sa pagkuyog ko sa katawhan ngadto sa balay sa Dios. Naguna ako sa malipayong panon nga mga nagsaulog, nag-awit og nagsinggit og mga pagdaig sa Dios. Apan nganong nagsubo man ako, nganong naguol man ako, saligan ko ang Dios og daygon ko na usab siya, ang akong magtatabang og akong Dios. Naguol ako busa hinumduman ko ang Dios. Sa akong pagka hininginlan,
didto sa yuta sa Jordan, dool sa bukid sa Hermon o sa bukid sa Misar. Hinumduman ko siya. Nagsangpitay ang lalom nga katubigan diha sa pagdahunog sa mga busay sa Dios. Sama kini sa mga balod sa kaguol nga gipabaha niya sa akong kalag. Matag adlaw gipakita unta sa Ginoo kanako ang iyang gugma nga walay paglubad, aron awitan ko siyang pagdaig matag gabii. Usa ka pagampo ngadto sa Dios nga naghatag kanako kinabuhi. Moingon ako sa Dios nga akong dalangpanan, nganong gikalimtan mo man ako? Nganong magsigi man akong antos sa kabangis sa akong mga kaaway? Nawad-an akong paglaom tungod sa pagbugal-bugal sa akong mga kaaway. Sila nagsigig ingon, hain naman ang imong Dios. Nganong mag-uol man ako og mahasol. Saligan ko ang Dios og daygon ko usab, kuna usab siya nga akong magtatabang og akong Dios. Magampo ta. Ginoon Dios nini nga panahon tugoti Ginoo nga diin ang imong makaanakan nga naminaw karon, especially sa ako nga magdumala sa imong nga mensahe, mag-deliver sa imong mensahe. Tugote Ginoo nga din among masabtan ang imong Ginoo nga tumong niini nga mensahe, ug tugote Ginoo nga din ikaw Ginoo magahikap sa matag usa ka kasing-kasing ug sa unahuna Ginoo nga din among masabtan ug amo Ginoo mabati ug matagamtaman ang imong tinuod nga mensahe niini nga pulong. Tugote o Dios nga diin kami Ginoo makakita sa imong nga tinuod nga tumong niini nga mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Balikon ko ang ato nga mensahe is magatubag kita regarding sa mga kini nga psalmist is do ang kani nga salmo is gi-dedicate ni siya sa family of Korah. Kung ato siyang tanawon, they are Levites nga diin nagdala sila sa music or moingon tag sila mo'y nagdumala sa pagdala sa mga tao sa pagkanta sa Dios. And then niini nga Salmo 42, ang kani nga psalmist is iyang nabati ang iyang kaguol, iyang nabati ang kasakit, iyang nabati nga diin na ang mga kaaway nagapalibot sa iyaha, na ang pagantos, na ang paglutos ang mga kaaway moingon nga hain naman ang Dios, hain naman ang imong Dios. Ningon ka nga misalig kas Ginoo, hain naman siya, nitabang ba siya nimo or wala? Nagantos pa ka karon, nagsakit pa ka karon, hain naman siya. Wala gihapon niya natubag imong pagampo, wala gihapon niya natubag ang imong mga kasakit, wala gihapon niya ayo ang imong mga samad. Hain naman ang Dios, sige magagampo niya, wala man siya nakita. So ato siyang mabati is, kung ato siyang tanawon sa bersikulo 10, nibati ang psalmist, ang kaning nagsuwat ni nibati siya og kaguol. Nga diin ningon siya nga nawad na akong paglaom tungod sa pagbugal-bugal sa ako mga kaaway. Sila nag-ingon, hain na ba ang imong Dios? Kani nga mensahe is grabe kayo siya ka duol sa ato nga sitwasyon karon. Ilabi na nga nagantos ta, especially niini nga pandemic, nga din wala na pagkaon nga madalit diha mabaw sa lamisa, o di ba ka ang part sa imong pamilya is nasakit nga din wala tay kwarta, o di ba ka nawagtangan kag trabaho, o di ba ka sakit kay pamalandungan nga diin usa sa part sa imong pamilya is wala na, namatay. And then mga pangutana ka, hain na ba ang Dios? O di ba ka nasakit ka tapos ang imuha nga partner sa kinabuhi, o di ba ka imong anak, o di ba ka imong higala nya ikaw naa ka sa ospital, and then ikaw Kristohanon nakaila sa Ginoo, tapos imong mga higala, imong anak, imong pamilya is wala makaila sa Ginoo, tapos moingon sila nimo nga kami wala mi Ginoo, wala mi nasakit. Ikaw na kay Ginoo na ospital na noon ka, sangpita imong Ginoo, ngano wa man ka naayo, ngano wa man ka. So ingunani ang feel sa psalmist nga diin ipamukha sa mga kaaway niya nga diin hain naman ang imong Dios sa imong pagantos, sa imong kasakit hain naman ang Dios. Muna nga nindot kayo atong pamalandungan ang mensahe sa Ginoo nga diin sa bersikulo 3 o sa bersikulo 10, mao ni siya ang external nga diin problema sa mao nga psalmist. Kung ato siyang tanawon sa bersikulo 3, naghilak ako adlaw o gabi ug ang akong mga luha maoray akong pagkaon. Kanunay akong gipangutana sa akong mga kaaway, hain naman ang Dios. Sa bersikulo 10, hain naman ang Dios. Ato makita diri is gawas sa sitwasyon sa iyang kinabuhi.
is grabe ang kasakit. Grabe ang pagsulay, grabe ang problema. Nga diin naay makababag niya sa pagduol sa Ginoo. It could be nga di ang nakababag niya di na nun siya makaduol ngadto sa balay tigumanan tungod kay gigukod siya sa iya mga kaaway, tapos anaan na noon siya nagpuyo sa kalasangan, o di ba wala siya tarong kataguan, o di ba nga diin niini nga psalmist is dili siya makaduol sa Ginoo tungod kay ang iyang kasing-kasing is bugat kaayo nga diin tungod sa mga problema usahay matabunan ng atong kalipay sa paghimaya sa Ginoo. Di man sa ingon nga diin moingon ta nga especially sa mga pastors, especially sa mga leaders nga diin moingon ta nga sa inyong mga problema mga igsoon, duol mo sa Ginoo. And then ayaw na ang inyong mga problema. I mean wala may problema sa pagsulti ni ana. Apan ang pinakaanindot kung sabton pud nato ang ato ang problema. Sabton pud nato ang atong kasing-kasing. Ngano man di ay tungod kay gibuhat ta sa Ginoo, dili lang nga naatay kahibalo, kundi gibuhat ta sa Ginoo nga naatay kasing-kasing. Dili lang sa ingon nga naatay kahibalo nga din unsaon nato pagsabot ang kaanindot, unsaon nato pagsabot kung giunsa pagbuhat sa Dios ang kalibutan, giunsa niya pagdumala ang kaanindot sa kalibutan, apan gibuhat po ta sa Ginoo nga naay pagbati naay kasing-kasing nga matagamtaman nato ang kalipay diha sa presensya sa Ginoo. Especially if natay kasing-kasing nga mobati tag kaguol, mobati tag kasakit, mobati ta sa mga problema, maguol kita, ma-depress kita. Apan ang pinakaanindot niini, wala maingon ang Ginoo nga din sa imong mga problema, sa imong depression, sa imong kaguol, biyaan ti ka. Wala maingon ang Ginoo ni ana. Ang Ginoo naagyapon diha bisan sa imong mga problema. Ang Ginoo naagyapon diha bisan sa imong mga kaguol, bisan sa imong mga kasakit, bisan sa panahon nga tan-aw nimo di nimo feel ang Ginoo, naagyapon siya diha. Ang nakaapan lang sa atoa is nakulangan ta pagsangpit sa Ginoo nga naara siya diha. Moingon ta nga Ginoo nakadungog ba ka sa ako mga pagampo? Yes, nakadungog ang Ginoo. Ginoo nakakita ba ka sa ako mga kasakit? Yes, nakakita ang Ginoo. Pero gusto pud sa Ginoo na din imong itugyan sa iyahang imong kinabuhi. Usahay man gud maguna-una ta sa atong mga problema, sa atong mga kasakit. Ang naa sa atong una-una is unsaon nato pagsulbad ang maong problema pinaagi sa unsay kaya natong mabuhat. Like paningkamutan nato nga diin moingon ta nga aniini nga problema makaya ra ni, gamay ra kay ni, di ba? Sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi, ang pinakaanindot is atong iapil ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang internal nga problema sa sulod sa maong psalmist, ningon siya sa bersikulo 5. Nganong nagsubo man ako, nganong naguol man ako, iyang giingon, saligan ko ang Dios ug daygon ko na usab siya ang akong magtatabang ug akong Dios. Sa bersikulo 11, nganong maguol man ako ug mahasol, ingon siya, saligan ko ang Dios ug daygon ko na usab siya nga akong magtatabang ug akong Dios. Sa bersikulo 5 ug bersikulo 11, atong makita diri nga diin nibati siya kaguol. Atong makita diri nga mibati siya kahasol. Atong makita diri nga mibati siya og kasakit. Niingon siya sa bersikulo 3 nga ding grabe ang akong paghilak adlaw o gabi. Kung ato siyang imaginon, ang kaning psalmist is ang iyang gipabati sa tao nga diin adlaw naghilak siya, udto naghilak siya, hapon naghilak siya, gabi naghilak siya, nangita siya, Lord, ipa-feel nako ang imong pagigugma. Kung ato siyang tanawon diri sa bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 8. Lord, asa naman ang imong pagigugma? Kung imo palang gipakita nako nga din ikaw tinuod nga Dios, imo palang gipakita nako nga din ang imong pagigugma matagamtaman nako taga-adlaw, ako ma-feel ang tinuod ni mga presensya. Apan Lord, ngano ang ako natagamtaman karon is puro man kasakit, puro kaguol, hain naman ka Lord. Hindi maingon ang ubang tao, hain na ba ang imong Dios? So ma-feel nimo nga diin kani nga psalmist is mibati siya kaguol, mibati siya kasakit. Pero unsa iyang gisumpay sa iyang mensahe? Miingon siya, saligan ko ang Dios. Saligan ko ang Dios. Lagtod nga pagkasulti mao ni dili sayop nga mabalaka ta, dili sayop nga maproblema ta, dili sayop nga moingon nga wa na ko kasabot sa akong kaugalingon. I mean dili ni siya sayop. Apan mahimo siyang sayop kung dili na to apilon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga naman, sa atong mga kabalaka, sa atong problema, sa atong kaguol, kinsa may mas nasayod? Kita ba?
Dili. Ang pinaka mas nasayod sa atong kinabuhi mao ang Dios. Siya ang tag-iya sa kalibutan, siya ang tag-iya sa tanan. Siya ang tag-iya sa imong kinabuhi. Nasayod siya sa history, nasayod siya sa past, kaniadto, karon ug sa maabot. Kung nasayod siya sa tanan, ang pinaka-anindot is ato pong isalig ang Dios tungod kay nasayod na siyang daan sa imong kinabuhi. Di ba mao ni siya ang pinaka-anindot? Usahay maningkamot mangud kayo ta nga diin maningkamot kay ta sa karon tungod kay nagunahuna ta nga diin ang umaabot is nindot. Apan atong timan-an nga din ang Dios mo nasayod kung unsa ang umaabot. Unsa ang maabot sa imong kinabuhi, unsa ang mahitabo pohon, unsa mahitabo ugma. So ang pinaka-anindot is atong isalig ang atong kinabuhi diha sa Dios tungod kay nasayod siya. Na-feel niya ang atong mga kasakit, nakita niya ang atong mga pag-antos. Dili buta, dili bungol ang atong Dios. Naa siya diha, ang atoa lang is muduol ta mo sangpit ta sa iyaha. Manay gusto nga din ipabati sa Ginoo sa ato ang tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Ug mao na nga din unsaon man ako pag-connect ngadto sa Dios, kinasing-kasing bisan tuod bati kayo ang sitwasyon. Una, nga din atong bation ang paglaom diha sa Dios. Nga diin gitugutan sa Dios ang mga bati nga sitwasyon sa bersikulo 5 ug sa bersikulo 11, gitugutan sa Dios ang mga bati nga sitwasyon. It could be nga gusto niya usbon ang imong nga batasan. It could be nga din gusto niya usbon ang imong sinultihan, imong binuhatan, ay imong panghunahuna tungod kay gusto sa Dios nga pinaagi sa bati nga sitwasyon, maablihan ang imong hunahuna, maablihan imong pagbati nga diin mo sangpit na ta sa Ginoo ug makakita ta sa Ginoo. Dili sa ingon tanan nga bati nga sitwasyon is murag hampak na jud sa Ginoo sa imong kinabuhi. It is not. Tugutan nato nga naay rason nganong naabot ni siya sa atong kinabuhi. Gusto sa Dios nga kita makamata, gusto sa Dios nga kita mosangpit sa atong mga kabalaka, sa atong mga kasakit, sa atong mga kaguol. Again, dili ni siya sayop kung aton siyang gamiton nga diin sa kabalaka nato mosalig ta sa Ginoo, sa kaguol nato moingon ta nga din kuyog nako ang Dios, sa kasakit nako moingon ta nga din kalipay nako ang Dios. Apan kung atong kalimtan ang Dios, naguol ko, nagsakit ko, di ba? Ako. So nahimo siya nga totally depressed. And then ang tendency is tungod kay wa nato nasabtan ang kinabuhi nato. Dagan sa mga tao is maghikog na lang. As if nga undangon ta ng problema. Again, atong tagamtamon, atong pangitaw ng paglaom nato diha sa atong buhi nga Dios. Ang atong paglaom wala sa mga butang nga naa sa kalibutan. Ang atong paglaom wala sa gobyerno. Ang atong paglaom wala sa imong pamilya, wala sa imong ginikanan, wala sa imong trabaho, wala sa finances, wala sa kwarta, wala sa imong mga achievement nga nabatunan sa imong kinabuhi, wala sa imong negosyo. Ang atong paglaom naa sa Ginoo. Mag-unsa man ning tanang butang nga naa sa kalibutan, mag-unsa man akong nindot ang gobyerno, nindot imong pamilya, nindot imong trabaho, naa kay kwarta, naa kay nindot nga trabaho, naa kay nindot tanan. Unsaon man na siya kung wala tay Dios? Ang pinaka-anindot ang atong paglaom naa diha sa Ginoo. Kay kung atong paglaom naa sa kwarta, mawagtangan tag kwarta wa na tay kalipay. Wagtangan tag paglaom. Kung imong paglaom na sa imong pamilya, kung mobiya ang imong ginikanan, imong anak, parts sa imong pamilya, kung mobiya is grabe na nimo ka depress nga as if murag mukuyog pugkas lubnganan. Kung ato siyang tan-awon, ibutang nato ang atong paglaom diha sa Ginoo. Tanang butang na limitation, tanang butang na expiration apan diha sa Ginoo. Walay katapusan. Tuguti nga diin bisan sa atong kaugalingon. Kita mobiya sa kalibutan, pero ang atong paglaom diha sa Ginoo, bisan mobiya ta niining kinabuhi, ang atong kalag, ang atong espiritu kuyog sa paglaom nato padulong didto sa Dios. Tuguti nga diin ang imong paglaom naa sa atong buhi nga Dios ug wala sa mga butang na naa sa kalibutan. Sa bersikulo 8, atong i-feel tagamtamon ang gugma gikan sa Dios. Bersikulo 8 nag-ingon, matag adlaw ipakita unta sa Ginoo kanako ang iyang gugma nga walay paglubad aron awitan ko siyang pagdaig matag gabi usa ka pag-ampo ngadto sa Dios nga naghatag kanako kinabuhi. Kung ato siyang tan-awon, mibati siya kaguol, ang psalmist mibati siya kaguol, mibati siya kasakit, mibati siya og kahasol sa iyang kinabuhi tungod kay nakita niya nga diin na mga panahon sa iyang kinabuhi nga hindi niya matagamtaman ang pagigugma sa Ginoo. Mura ra guna sa imong mga partner or
unsa na bana og asawa nga din nay panahon or nay adlaw nga kasado na mo, nay mga adlaw nga feel nimo di nimo love ang imong wife, or di ba ka feel nimo di nimo love ang imong husband tungod kay samot nang nag-away mo nga moingon kag pasalamat ka gipili di ka, something like that. Yung murag nagmahay ka nga siya imong giminyuan. Apan pagka ugma na is na okay na pud mo nga murag nabalik pud niyang gugma. I mean naay mga ingon ani nga naay mga downs sa ato nga mga pagbati. Apan atong tugutan nga din sa bersikulo 8 atong sabto ni siya nga din niini nga psalmist is na feel niya ang kasakit, na-feel niya ang kagool tungod kay feel niya nga wa man gud gipakita sa Ginoo ang iyang pagigugma. Gikalimtan ako sa Ginoo, something like that. Pero ato siyang tan-awon is mao ni siya. Do ang feeling ani nga time is ato siya makita nga din tungod sa mga problema is na-feel niya nga wala niya nakita ang Ginoo or wala niya nakita ang paghigugma sa Ginoo. Pero naa diha ang paghigugma sa Ginoo. Mao ni siya ang timan ni. Usahay sa mga tawo mosulti siya. Ang Ginoo wala na nahigugma nako. Di ba na mga tawo nga mosulti niya na pero ato siyang timan-an. Ang Ginoo nahigugma nimo. Ang imong hunahuna mo nagsulti nimo nga ang Ginoo wa nahigugma nimo. Kumingon ta nga din, wala nahigugma nako ang Ginoo tungod kay naa ang mga kasakit, naa ang mga pag-antos. I mean naa man na siya. Pero di na to himuon nga ato nang itabon ang mga kasakit o mga problema nga di na to makita ang gugma sa Ginoo. Kay kung wala pa ang gugma sa Ginoo, hagbay ra kang patay. Ang gugma sa Ginoo mo ay nagsustain nato nga buhi pa ta. Ang gugma sa Ginoo mo ay nagsustain nato nga diin naapa ta sa kalibutan. Ang gugma sa Ginoo mo ay nagsustain nato nga diin nakita pa nimo na enjoy pa nimo ang kalibutan, makaginahwa pa ka, makita pa nimo unsa kanindot ang kalibutan na imong pamilya, na imong mao ni siya ang pagpakita nga nahigugma kanimo ang Ginoo. Kay kung wala nahigugma ang Ginoo, wag tang tanan nga naas kalibutan. Apa nagpabilin siya tungod sa gugma sa Ginoo. Andi niabot ang bati nga sitwasyon tapos nalimtan nimo nga din ang Ginoo nahigugma dayon nimo. Tapos maingon dayon ka nga wa na nahigugma nako ang Ginoo. Imuhara nang hunahuna. Imuhara nang hunahuna. Mo dagan sa mga tawo ingon wa na nahigugma nako ang Ginoo. Wa na nagpatuyang na noon sa pagbuhat sa mga daotang binuhatan. Tugutan nato nga din atong i-recall. Unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi? If maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi, sa una, ay kuing na dili na maayo ang Ginoo sa imuhang kinabuhi karon. Nagpabilin nga maayo ang Ginoo. Tungod kay usa na siya sa iyang mga attributes nga Ginoo siya. Mao na nga ato siyang tanawon. Sagad sa ato ang mga problema, sagad sa atong mga depression, sagad sa atong mga sitwasyon nga din wa na ta nalipay, dili man sa ingon nga diin mao ni siya ang gusto mahitabo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero usahay man gud, gusto ta magbuot-buot ang desisyon, bahalag sayop, bahalag sukwahi sa kabubuton sa Ginoo, bahalag wala ta musubay sa kabubuton sa Ginoo. Andi nag-antos ta tungod kay wala ta misubay sa kabubuton sa Ginoo. Sagad sa ato mga sitwasyon nga wa na ta nalipay, tungod ni siya majority tungod ni kay wa ta misubay kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Mao na nga sa mga kasakit ato, sa mga problema nato, atong i-check ang atong kaugalingon. Kung atong i-blame ang Ginoo, wa ba kay sayop nga nabuhat niya ana? Tungod kay sagad man gud sa atong mga kasakit, resulta magud ni siya sa atong pagbuot-buot og desisyon. Kana bang ganahan ta, buhaton ni nako tungod kay ganahan ko. Ya, duha ka adlaw nga miagi or pila ka buwan or tuig, nagmahay na sa gibuhat nga desisyon. Nagantos na noon. Na mga batan-on karon nga diin mo sukol sa ginikanan. Like, di ko masiya jud ang akong gusto. Din balikason pa ang ginikanan, mulayas pa sa balay, mutanan pa ngadto sa lalaki. Nga wapod na kaila sa Ginoo. Tapos tulo ka tuig kami agi, nagmahay-mahay, nagantos, murag nagkwintas og bukog. Tapos mouli sa balay nga hilak-hilak na. Ya mo ingon nga, Lord nga unsa man ni akong kinabuhi nga ano imo man gitugutan. Mao din ang gusto mahitabo sa Ginoo sa imong kinabuhi. O di ba ka resulta na siya tungod kay nagbuot-buot kasi imong desisyon. Atong sabton ang God's will o permissive will. Ang God's will kung unsa ang gusto mahitabo sa Dios sa imong kinabuhi. Pero gusto man ta nga mo insist nga diin Lord mao ni mas maayo para nako atong buhaton. Mo insist ta nga Lord mao ni siya ang sakto. As if ngayon ta nga Lord sayop ka sakto ko. Dili mo na. So atong usbon ang atong hunahuna. Usbon na to ang atong pagbati nga diin atong tagamtamon nga ang atong pagigugma or atong tanawon nga diin ang Dios wala mabiya sa atoa o kanunay siyang higugma sa atoa. Sa bersikulo 5 atong
tagamtamon ug ato ang pangitaon ang kaluwasan diha sa Ginoo. Nga diin doon na may mga kasakit, na may mga problema, apan ang Dios nagpabilin nga naa siya diha. So ang atong buhaton unsa man? Ang atong buhaton na may problema, na kasakit, di malikayan, pero di pud unta nato likayan ang Ginoo. Usahay man gud na mga problema, na mga kasakit, na mga pagantos, tapos ang atong gilikayan dili ang mga problema ug pagantos, ang atong gilikayan ang Ginoo na noon. Baliktad. Di na to likayan ang Ginoo. Mudol ta sa Ginoo tungod kay ang Dios mo'y nasayod sa tanan. Andam siya nga diin motabang sa imuha. Andam siya kanunay. Nga diin sa bersikulo 7 atong paminawon ang mensahe sa Ginoo. Nagingon, nagsangpitay ang lalom nga katubigan diha sa pagdahunog sa mga busay sa Dios, sama kini sa mga balud sa kaguol nga gipabaha niya sa akong kalag. Ang Ginoo na siya nindot nga mensahe sa matag usa sa atong kinabuhi. Especially sa panahon nga din depressed kay ka, sa panahon nga din usahay nagantos ka o di ba ka one of the member of your family is nasa hospital and din walay kwarta, maproblema ka, unsa na may akong ikabayad, unsa may palit og pagkaon, wala na koy work. I mean, niining mga problema. Atong tanawon nga sa bisan sa mga bati nga problema, pangita unsa ang mensahe sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Ang Ginoo naa gid siya mensahe sa imuha. Ang Ginoo naa ay mensahe para sa imuha. Ang gusto nato is atong pangitaon ang mensahe sa Ginoo. Usahay man go dali kay ta mapulan, usahay man go dali kay ta mo counter attack ba. Nga diin bati ang problema, pasangin lang dayon nato ang Ginoo. Nagantos ta, pangutan-on dayon nato ang Ginoo. I mean, nindot man kayo bisan sa ato mga pagantos like ihabit nato nga diin naaba ka ng lugara or naaba ka ning usa ka sitwasyon nga bati or nindot nga sitwasyon, pangitaw na to, Lord, unsa man ang imong mensahe? Kani siya nga kasing-kasing is nindot kani siya nga din atong masabdan unsa ang kabubut-on sa Ginoo. Dili tungod kay bati nga sitwasyon mangutana ta sa Ginoo, Lord, naunsa naman eh. Tapos kung nindot kayo ang atong sitwasyon, di pud ta magpasalamat sa Ginoo or di pud ta mangutana sa Ginoo, Lord, ngano nindot man ang akong sitwasyon, di ba? Sagad sa to, Lord, ngano bati man ang sitwasyon? Ya kung nindot ang sitwasyon, di ta maingon nga, Lord, ngano nindot ang akong sitwasyon? Dapat mangutana pud ta kung lipay ta, di ba? Usahay man gud mga bati ra ang atong pangutanon ng Ginoo nga as if nga pasangin lang nato ang Ginoo. So ihabit nato, ihabit as mga tawo nga nahigugma pud sa Ginoo. Atong ihabit nga Lord, bisan sa bating nga sitwasyon, unsa man ang imong mensahe nga imuhang ipaabot sa akong kinabuhi. And then sa bersikulo 4, atong tan-awon nga unsa man ang atong experience or bisan sa psalmist nga diin na experience niya unsa ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Nagiyon sa bersikulo 4, mag-uol ako, inaghandom ko sa nanglabayng panahon, sa pagkuyog ko sa katawhan ngadto sa balay sa Dios. Naguna ako sa mga malipayong panon nga nagsaulog, nag-awit og nagsinggit og mga pagdaig sa Dios. Sa bersikulo 1, bersikulo 2, bersikulo 3, atong mabasa diri nga din naa mga kasakit na mga pagantos. Bersikulo 4 iyang nahimduman nga diin siya sa unang panahon is grabe siya kadasig. Grabe siya kainit sa pagpangalagad sa Ginoo. Usa siya nga mag-una ngadto sa pagsimba, sa pagsinggit, pagdaig sa Dios. Usa siya didto. Apan niining panahon, nibati ang psalmist nga, hain naman ang akong kaugalingon sa una. Tungod sa mga problema, tungod sa mga pagantos, bugnaw nako, something like that. O di ba gipugnan ko sa pagpangalagad, dili ko makaisa sa akong mga kamot, dili ko makasinggit og pagdaig sa Ginoo. Tungod ba sa mga problema? Tungod ba sa mga kasakit? Kini ba? Nahimduman ba sa imong kinabuhi unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi? Hinumdumi ko no sa imong kinabuhi sa una pa lang sukad sa imong pagkatawo hantod karon. Nibati ba ka nga din gibiyaan ka sa Ginoo? Usahay masakitan ko magunahuna sa mga Kristohanon, especially na ako'y mga kaila nga kana bang grabe nila kadasig sa una and then magkita mi pohon which is wala, ang ilang kalipay is wala na sa Ginoo na anas mga butang nga nasa kalibutan. I mean, masakitan ko magunahuna para sa ilaha. Especially, nakita na ko unsa sila kainit sa una. Muna sa ato ang, especially mga Kristohanon, especially the family in TLCC, mabati man tag mga problema, mabati man tag mga pagantos, especially if ever mga minahal sa tong kinabuhi is mubiya man sila. I mean, atong hinumduman nga diin, ang kaayo sa Ginoo sa ato wala gid siya mawagtang. Atong himduman sa una nga diin ang Ginoo kanunay siyang maayo. Unsa man kakainit sa una sa pagpangalagad,
hinaot nga niini nga pandemic di sa ingon nga bugnaw na ka sa pagpangalagad. Tugutan na to nga init ka sa pagpangalagad sa una, hantod karon dapat init sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan niini nga pandemic. Nga diin atong tan-awon usahay manggod mao ni siya. Kung malimtan na to ang experience na to diha sa Ginoo, mao ni siya ang panahon nga magduha-duha na to sa pagsalig sa Ginoo. Kung imong gikalimtan unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi sa una, sa pagkakaron magduha-duha na ka kung naa pa ba ang Dios. Tuguti nga din imong hinumduman unsa ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi sa una. Ug imong i-recall sa una, karon mas makita nimo nga diin maayo kayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nga diin sa bersikulo 1 ug sa bersikulo 2 niini nga mensahe atong tagamtamon ang atong tagamtamon ang atong kaugalingon nga nagkinahanglan ta og Dios. Ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnawng kasapaan, nangandoy usab ako kanimo o Dios. Bersikulo 2, giuhaw ako kanimo o buhing Dios kanus aba ako makaduol og makasimba kanimo. Ang gigamit diri sa bersikulo 1 is kaning lugsaw, do sa English is gamit nila kaning deer. Is samtang magdagan ni siya, especially kinahanglan siya moagi og sapa. And then duha ka rason atong makita diri, moagi siya og sapa tungod kay moinom siya, tungod kay uhaw kay siya, tungod kay gigukod siya sa kaaway, and then uhaw kay siya to sa dagan niya, sig layat, dagan, layat, and then niagig sapa tungod kay moinom siya, tungod kay grabe ka uhaw. And then ma-feel niya nga matagamtaman niya nga din, natagbaw siya sa iyang kauhaw. Og iyang gikumpara sa psalmist nga din sama ako niini. Nga din sa akong mga problema sa akong mga kasakit, makita na to nga din matagbaw unta ta diha sa presensya sa Ginoo. Nga din sa pangduha nga rason nga din moagi siya og sapa. Tungod kay usahay molabang siya og sapa kung kaya niyang sa iyang nga tiil kung matugkan niya molabang siya nga din para mawagtang iyang nga kaning baho niya nga masundan siya sa mga kaaway. Parig abot niya ngadto sa pikas is makat off na nga dili na siya masundan. Something niya na. So ato makita diri nga din sa ato mga problema usahay kinahanglan tang moagi sa presensya sa Ginoo. Kinahanglan moagi ta diri nga moduol ta sa Ginoo. Tungod kay after na to nga ma-encounter ang katagbawan diha sa Ginoo, ma-feel na to nga din bisan unsa pa man ang nasa likod nato, mga kaaway, mga problema, mga kasakit, is ma-feel na to nga din safe ta, secure ta tungod kay naa ang Ginoo nagauban sa ato. Muna ipabati sa matagos sa inyo especially to end this sermon nga din di man sa ingon nga ang Ginoo wala nakakita nimo, di man sa ingon nga ang Ginoo wala nakakita sa imong makasakit, wala siya nakadungog sa imong mga pagampo, mga pagantos, dili man sa ingon nga ingon ani ang rason. Pero gusto sa Ginoo ang imong kasing-kasing nga imong ihatag diha sa Ginoo. Lisod pud kaayo nga din mo sangpit kas Ginoo pero imong kasing-kasing wala sa iya. So if ever na kay kasakit, mga pagantos og mga kahasol sa kinabuhi, mga kasakit, kung atong sangpiton ang Ginoo, ato pong itugyan ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Para ni ana ang Ginoo makakita sa imong kasing-kasing, and more than willing pa ang Ginoo nga mohatag sa katagbawan nga imong gipangandoy sa imong kinabuhi. So again, brothers and sisters, if naman kay kasakit, mga pagantos sa imong kinabuhi, ayaw kalimot nga naa ang Dios para sa imo nga magampo ta. Ginoon Dios nini nga panahon kami Ginoo nagapasalamat sa imong kaayo sa imong kinabuhi, especially Lord God, salamat sa imong mensahe nga nagpahinumdum sa amoa nga din bisan sa mga problema, bisan sa mga kasakit, ikaw o Dios na sa amoa, ikaw o Dios kanunay na higugma, ikaw o Dios na kanunay Ginoo para sa amoa Ginoo. Tuguti Ginoo, nagaampo ako sa imong mga kaanakan karon nga nagantos na mga problema silang kinabuhi. It could be nga din naay mga Kristohanon karon, imong mga kaanakan nga nangabugnaw sa pagpangalagad. Lord, please, I'm asking a little favor nga din ikaw Ginoo magahikap sa ilang kasing-kasing, magahikap sa ilang kinabuhi Ginoo, nga din ilang mahinumduman sa una Ginoo kung unsa ka kamaayo silang kinabuhi, nga din ilang himuon nga rason nga karon is mo grabe pang ilang pagkainit Ginoo sa pagpangalagad sa imuha. Tugot Ginoo yung mga kanakan karon kung naman sila mga problema ang gipanghambin sa kinabuhi, ila makita nga din ikaw mas dako ka nga Dios kumpara sa mga problema nga ilang gipanghambin. Lord, tugot Ginoo nga imong mensahe karon may mahimo Ginoo nga kadagbawan sa amo Ginoo nga na-depress Ginoo nga kaugalingon, na-depress Ginoo nga makasing-kasing. Ug makita ka namo Ginoo nga diin kun nami mga problema, mudagan kami paduol sa imuha tungod kay diha sa imong presensya ana ang tinuod nga katagbawan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Hesus. Amen. O amen. Gamhanan